Trabahanteng nagkulban og kaldero human manira ang gitrabaho ang hotel ug aniya usay magtiayong senior citizen nga taga Mindanao ginabtan sa lockdown dinhi sa Sugbo ang nakapauli na sa ilang dapit. Sayra nato ang kalbaryo nga ilang giagyan pinaagi nining report. Si Jonathan, gabi pa ang biyahe sa barko apan sayo siyang miadto sa Pier 1. Gikan siya sa gitrabahawang hotel sa Dakbayan sa Mandawi nga nanirado na sulod sa 3 ka buwan. Siya ug ang iyang mga kauban anara magpuyo sa hotel nga libre atol sa lockdown apan dili sila makagawas ug wa usab sila gidawat nga suhulan. Dili makagawas kay sa isa ka kuan empleyado sa hotel isa ra ka book ang gate pass quarantine pass isa ra ka buok. Kami dili makauli dili makagawas bisan sa kawan sa kalsada. Human mahigay ang mga rekisitos, makapauli na siya sa Zamboanga. Akong ginikanan sir, akong papa, kuan lang magsasaka. Di akong mama, walay trabaho, housewife lang. Ang magtiayong senior citizen nga silang Elidio ug Jovelyn, taga Davao, ug mianhi lang sa Sugbo ni atong Marso 14 aron mo tambong sa birthday sa ilang amahan dito sa Tuburan. Apan naabtan sila sa lockdown busa. Excited na kayo silang makapauli human sa 3 ka buwan. Kahilakon nga misaysay si Elidio sa iyang kasinatian tungod sa kalisod sa proseso sa ilang pagpauli, ilabi na nga sila mga senior citizen. Nahadlok man silang musakay sa barko kay base na ay COVID, apan bahala na lang basta makapauli aron makauban na ang ilang mga anak ug apo. Karon dagin mi naka lugar ani kay sige man kuan god lockdown god nya kani ang gi-quarantine pa man mi pag-utro. Kay mingon mi nga maulit na jud mi kay 14 dugayan na jud namo dire. O nya gipa-utrohan man mi kani ang quarantine jud. Dili lalim ang kami nga gibati lang mo gid eh. Di kapungan. Di kapungan. Nga sa kalipay ba? Nga baka uli gimi ugapon. Ugmat ana man gimi dito sa nasipit. Travel pa mga 5 ka oras. Pipila lang sila sa mga local stranded individual nga nag-antos ug madugangan pa ang kalbaryo inig-abot sa ilang dapit kay ipaubos naman usab sila sa kwarentinas. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.